Lord, hallelujah. Matod pa sa pulong sa tubuhin nga Diyos, na dasa Deuteronomio 4:36, gikan sa langit ibabalik kamo niya sa iyang tingog, aron kamo mapanto niya, ug ipakita kamo sa iyang balaang kalayo, ug nabating ninyo ang iyang tingog gikan sa taliwala sa kalayo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Diyos, hallelujah. Yes, God.